Naguba ko nga men, ang regalo ni mama. Sus! Nanapod niya kung pag-umangkon nga autism. Naghilak-hilak na pod. Unsa na po kay gipangayo ani nga wala mahatag sa inahan. Manhaan yung mataan ni. Uy. Joyax, naunsa ka? Dito. Naunsa naman pud ka nga nagpahilak-hilak naman pud ka? Ang regalo ni mama nga Amer, naguba. Age, regaluhan ka sa imong mama. Imo pud ang kupon dayon. Sige ray, manggod, luwagan kayo, nagubay nun. Sige na, di na maghilak-hilak. Kay naay gibilin imong mama nga regalo sa imo ha. Sulat ito. Sus, kamubog kalipay oy. Tara, kuyog ta. Sige dito, excited na kayo. Oh, pasensya na kayo ha. Kay Lamborghini ra gyud mahatag sa imong mama. Sala! Tito, tinood na. Gwapo kay Tito eh. Mas gwapo pa sa hammer na gipalit ni mama gabon. Oh, dapat magpasalamat ka sa imong mama. Asa ni si mama Tito, nang hold up na pod? Wala na. Nag-treasure na siya, kinatagam. Maayo kinagbag ko na siya. Thank you, Lord. Sige na. Drive na na. Kay lisod-lisod ra ba nagkambyada? Di ba katong hammer Tito? 6 man to. Kana, 8 na na. Oh, 8 ka kambyada. Ang imong bantayanan, ana. Sure ka Tito? Di nakaapas ang bike ka na Tito. Oh, kusog pa sa bike. Sige na, ay naglagang istorya. Drive na. Sige Tito. Bantay, bitaw kumpo na po na nimo ha. Wala yung kay regalo si mong mama. Ano, wow! Hamisa sa Ferrari, uy! Kuya, busig kag San Miro, nagduko. Ayaw, di ba? Napay manubilaw. Carbon, Lodi. Wow! Tambot sa Lodi. La, ma-play man ni, oh! Kapuha na yung regalo ni mama sa ko, oy. Tapo na ni 1,000, manginatambot so. Sound check na ko niyo niya. Oh, wow! Susiyaw na ako dito sa kilid ba, kay basig na ba yung mga nindot nga accessories dito ba? Wow! Tini, may piti ba eh? Kuyo, kay putaan ng Ferrari oh. Sliding window. Tingan ako drive eh. Excited na kay ko. I-sound check na ako be. Hala! Pitiya ka yung daroy! Lubago na si Litor be. Wow! Mahalon gini siya ng tambutso! Wow, naana ko'y bagong sakyanan si Juyax, bay. Ferrari. Musakay da ko, bay. Juyax, pwede makasakay? Musakay ka sa kuwaw sa sakyanan re! Sasakyanan, oy. Pwede man musakay kiray, pero kailangan siyang PhilHealth Nge, unsaon man na? para in case of emergency ba, watay gasto! Hinay-hinay rapod, laro dito mabangga. Di man ni mapugnan kiray good, sakin na! Sige ha, pag hinay-hinay ra. Oy, Juyax, nindot man day ang bangko sa sulod, no? Basta mga Ferrari, mga gwapo gina mga bangko, mga branded pa gyud, high quality. Ah, mau ba? Sige ni kiray, andaw man na yung mga gulingon, o kagi mo ang pilil, kay lubago lang si Litor. Siksta dito, para makita na to ang kakusog sa makina. Sige, Juyax, kay enjoy na kayo. Sige, kay lubago lang si Litor. Yay, kakusog! Juyax, aro makabalo kung pag-drive sa Ferrari. Di na makakabalo! Naglago-ligo na! Kaya tayo kiray, nagpaalag-alag mo nag-drive, di ba nagkakabalo? Tumpay nun ta! Gibangga na pod!